Prosigido na nga mopasa kag kaso ang biktimang babae batok sa suspetsadong lalaki sa kasong Republic Act 9262 ukon pausi human kini nakahiagom sa pagdagmal sa kalibin niyang partner. Hisayran nga sa alas City Media ang takna sa buntag sa may Block 64 Lot 3 sa may Sibir Heights ning nga syudad upog nga may uli ang amang suspect sa ilang nga panimalay ug hisayran nga gikan kini sa laing uyab nini ug sa kalagot sa biktima gi-away kini niya og gikulata pag-ayo ang mao nga biktima. Na gyud. Na ka mga gamit sa mobile. Unsay gibuhat niya sa imo ha gawa sa kamras nga nakita namo sa imong naong sa imong liog. Di kamras. Oh, isipa ka. Gibalik ako mga buktong ipagpiangan ba. Ang suspetsado naila sa pangalan nga si Ronald Lumagbas, 41 anyos, lumulupyo sa Block 64 Lot 3 sa may Sibir Heights ning Dakbayan. Samtang ang biktima atagon ta lang sa ang ngalan nga si alias Junalyn, 26 anyos, lumulupyo sa Quezon, Bukidnon. Mupay gid kag kaso niya, ma'am. Gusto siya magbuong pamilya pero sa pagbuo siya may nagbuang. Sa pagkaron gihikay na sa biktima ang medico legal yung sabi sa DSWD papers, mapasa na ngadto sa Women's Desk sa kapulisan aron mapasaka na ang kasong Republic Act 9262 o kun bawsi batok sa suspetsado. Alang sa Trumpeta Parada, kini si Trumpeta Ed Casillas ang inyong tigbalita.